Ah? Sa imong pamilya o sa imong message sa imong pamilya ba yan? Ako lang message sa akong pamilya nga ano lang, dili raman sa ang panahon di ako diri mauban akong kudata makauli ra gihapon ko. Ang ako lang kampante lang ko nga piskay sila. Mora na akong kusog yun nga piskay sila. Mora na akong Okay. total kada adlaw man ako sila makita, ma-video call kahit bisag gamay ra nga oras. Happy na ko. Murag sila akong inspirasyon sa akong pagpaningkamot. Sakto.